Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Osamis, ingon man usab katawhan sa Diocese sa Pagadian sa Zamboanga del Sur. Ako pong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga katawhan dinha sa Dumingag, ingon man usab katawhan sa Sinakaban. Ang Dumingag magsaulog sa ilang bisperas ni Senyor San Jose ug ako ang mumisa dina sa Dumingag sa Zamboanga del Sur sa alas 4 sa hapon. Muna nga ngadto ni Father Johnny Atitio, ako muanha sa Dumingag karong adlaw hapon alas 4 ug ang atong misa atong paga sa ulugon niya ng mga orasa. Ako po di ay nga pasalamat niadto kagahapon Domingo. Salamat kayo Father Darrell Rosales tungod kay gihimo namo ang confirmation. Daghan kayong mga kabataan nalipay kay ako kay kada tuig doon nagyoy gihimo nga confirmation dina sa St. Joseph Parish, Sinakaban, Misamis Occidental. O kagahapon gihapon ako di ay belated birthday greetings ngadto sa tong pinangga nga Congressman Sancho Fernando Ando Waminal nga gasaulog sa iyang adlaw na tawhan kagahapon Domingo, Marso 17. Ako usab nga karong adlaw birthday greetings ngadto ni Father Fernando Diding Aguilar Jr., ang rektor sa St. John Paul II College Seminary sa Bañadero, Osamis, Misamis Occidental. O karong po adlaw birthday po ni Sister Dennis Ingito, ang usa ka missionary sister of Our Lady of the Triumph of the Cross. Ug sa tanan nga gisaulog sa ilang adlaw na tawhan, malipayon nga kasaulugan. Adili man yung requirement na kining maghikay gyud ta. Pasalamat gyud ta sa Ginoo mo tambong tagmisa, pasalamat sa Ginoo ug dunay mahinumdom maayo, pero kita nga gasaulog sa mao nga adlaw na tawhan, kinahanglan yun nga magpasalamat ngadto sa Ginoo. Ako po di ay nga pahasubo sa banay ni Reverendo Padre Joe Maghinay nga mitaliwan, si Father Joe Maghinay mitaliwan niadtong adlawng Sabado, Marso 16, 2024. Siya taga Lupisay na o ang iya nga will mao nga siya magpalubong dinha sa Lupisayna. Busa ngadto sa banay nga nahingtungdan, akong pahasubo tungod sa pagtaliwan ni Reverendo Padre Joe Maghinay. Siya ang unang nga rektor sa St. Mary's Theologate o siya usab nahimo nga director, manager sa DXDD. Karong adlaw, Marso 18, ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Unya ang tanan na mauli apan miadto si Jesus sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag, mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao ug milingkod siya og nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Parisiyo nagdalag usa ka babae nga hinsakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Mingon sila kang Hesus, magtutudlo. Kining bayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon, unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya, ug sa ingon, ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus, ug misulat sa yuta, ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarog sila, didto nga nangutana, mituyhad si Jesus ug mingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Unya, mitikubo siya pag-usab ug misulat sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silang pamahawa. Una ang mga tigulang. Nahabilin si Jesus
ug ang babae nga nagbarugi hapon didto. Si Jesus mituyhad og mingon kaniya, "Babae, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo?" "Wala, sir," siya mitubag. "Kung mao kana," si Jesus mingon kaniya, "dili usab ako musilot kanimo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala." Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Haom kayo ang ato nga ebanghelyo karon sa atong pagsaulog nining Kwaresma o hapit na usab kita moabot sa Semana Santa. Haom kayo tungod kay ang Kwaresma gatudlo mangayud kanato nga mobalik sa Ginoo. Ug ang atong ebanghelyo karon gahisgot bahin sa usa ka babae nga nasakpan, nga nanapaw. Apan ato gyud nga hinumduman dinhi sa katapusan nga atong Ginoo mingon, lakaw na ug ayaw pagpakasala. Sa to pa di ay ang Ginoo ba? The Lord will always give chance. Kana bitong tagaan gyud ta og chance, tagaan gyud ta og kining pamaagi aron kita makahinulsol sa atong mga sala. Pero ang mga eskribo o mga Pariseo, gusto lang yun sila nga mo tanaw nga hukman ni Jesus ang babae nga nanapaw aron pa ipabato o mamatay. Apan kita sayod nga ang Ginoo puno sa kaayo. God is love and full of mercy. Muna nga ang kaluoy mo pirmi mo patigbabaw. Labi na kung adunay hukman nga tao diha sa kamatayon. Dini gatudlo usab nato ang atong ebanghelyo karon, gatudlo usab nga ang kinabuhi usa ka balaan nga kini gikan sa Ginoo ug ang Ginoo usab maoy mukutlo niini. Dili kay ang mga tao mo'y mubuhat niini. Sa to pa di ay una ang Ginoo maluluyon og puno sa gugma. Ikaduha, nga ang tao wala katagig katungod nga mukutlo sa kinabuhi. Importante usab nga ang atong ebanghelyo karon napunting usab nga kita maginulsol sa atong mga sala, atong talikdan ang pagkamakasasala, unya sama sa gisulti ni Jesus, ato yung pamation, sa diyang mingon ng atong Ginoo, ngadto sa usa ka babae nga makasasala, lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Sa to pa di ay, kitang tanan yun di ay, gitagaan yun tag chance. Mao ni nga ang simbahan ni ining Kwaresma, 40 ka adlaw, kita gihatagan og panahon nga kita makahinulsol sa atong mga sala. Nindot kay ning gisulti ni Jesus, oy, lakaw na o gayaw na pagpakasala. Hinaut-unta nga mao kini ang mugiya kanato nining Semana Santa nga dili na ta magpakasala. Kung ikaw dunay sala, imo na yung talikdan ang imong pagpakasala. Ako sayod nga lisod kaayo. Labi na kung ikaw nagpuyo o babae nga dili nimo asawa. Ako gyud nga maluoy pug ko tungod kay nagkahinigugmaay na tingalibog maayo. Pero wa ba ka maluoy usab sa imong banay nga imong gitalikdan? Doon na biyay mis duol nako og miingon. Nihilak siya maayo. Ningon siya, kanang nangutanam ko niya, o kumusta man ang imong pamilya? Kumusta man ang imong mama? Kumusta man ang imong papa? Ang bata mingon dayon nga, broken family man may bishop. Unsay buti mong ipasabot? Siya, gibiyaan mami sa among papa. Ingko niya, asam na imong papa. Siya nga, nara po diri. Unya, unsa man, ang imong bation, siya nga, sakitan ko bishop tungod kay ako mang makitaan nga mas pinangga niya ang iya nga ikaduha nga mga anak nga wala pakasli niya ug ang akong mama nga gipakaslan ug duha pud mi ka managsuon pero dili kay ko niya tagdon niya gusto ta ko nga
kining bahalag doon na sa ilain nga banay, pero iya ta kong tagdon o iya po kong mahalon. Nihilak og mayo ang bata. Nga, pila edad sa bata? Mga 15, 16. Nga, natandog yun ko. Natandog yun ko. Kaya ningon siya nga, sakit man din na Bishop no, nga kanang naay rejection. Sakit man din na Bishop no, nga dili ka tagdon. Nga, labi na yung masakit. Kay ang imong kaugalingong amahan, ang dili mo asikaso, ang dili mo hatag kanimog atensyon. Sakit kayo, Bishop, kung naay rejection. Oh, bata pagali ha. Nya na iya nang nasinati, iya nang na-feel, iya nang nahatagan og kining punto sa iyang kinabuhi. Sakit kaayo, Bishop, nga dili tatagdon sa tong amahan tungod kay duna siya lain nga banay. Sakit kaayo nga isalikway. Sakit kaayo nga walay pagmahal ang atong amahan nga ri kanako. Ako na wala ko katingog, wala ko unsa ko ikasulti. Namati lang ko sa bata nga mipadayon og hilak. Namati lang ko sa bata nga mingaab nya nanlingi gud ang mga tao nitutok niya kay panahon man to sa pagpangumpisal nya didto man ko. Muna nga kining ang kanabitawng pagtalikod sa kasalanan sabayo ng isulti sayon, pero mao kini ang tawag sa Kwaresma nga atong talikdan ang pagpakasala, nga ato nga puy-an ang bag-o nga kinabuhi, nga kung kita gipasaylo sa Ginoo ato nang likayan ang pagpakasala. Inoon kini yung tentasyon, lisod yun kaayo. Ako sayon, pero ang ato nga pagtuo mao nga ato yun nga makanunayon nga magampo kita. Aron pinaagi sa tong pagampo, lig-unon kita sa Ginoo aron mahatagan kita grasya ug makatalikod sa mga kasalanan nga ato nga nabuhat. Muna nga niinig yung ang ato yung ebanghelyo karon gahisgot yun nga dunay hatagan kita og chance nga importante yun kaayo nga kung kita nakasala, ato yun nga likayan ang paghimo sa mao gyapon nga sala. Unya, ang Ginoo muhatag yun natong chance. Ang importante mao nga ato nga isalikway ang pagpakasala, unya atong puy-an ang kinabuhi sa grasya. Ay kaduang punto sa atong ebanghelyo karon mao nga kita tao walay gahom nga mukutlo og kinabuhi. Mao man bitaw nga sa diha nga duol ang mga Pariseo ug mga skribo nangutana sila nga unsa may imong buhaton ani nga ang ato ra ba ang balaod ra ba ni Moises mao nga kun ikaw nasakpan sa pagpanapaw batuon ikaw hangtod sa kamatayon. Sa ato pa gusto sila nga ilang ihatag kanila ang katungod sa pagpatay, pagkutlo, tungod kay siya nanapaw, tungod kay siya nakasala. Ikaw nga namati nako karon. Wala ba ikaw sala? Kung wala ikaw sala, doon na tingali kay bulakan ikaw kung wala kay sala. Pero kitang tanan para nako, kitang tanan aduna gyud mga kalapasan nga nabuhat. Ang uban nasakpan, ang uban wala pa sakpi. Ang akong tambag mao nga kun wala pagali ka sakpi, wala pa ba ka madiskubre na talikdi ang pagpakasala, labi na gyud kanang relasyon, illicit relationship nga dili legal nga relasyon sa asawag babay o babay og babay, lalaki og lalaki. Importante kaayo nga naa ang paghinulsol sa atong mga sala. O kung doon na paghinulsol, atong tagaag chance. Dili nato siya tamayon, dili nato siya hukman, dili nato siya itaral nga hangtod nga gusto ta
nga siya atong patyon. Importante kaayo nga naa ang kaluoy, importante kaayo nga naa ang gugma. Si Jesus puno sa gugma. Si Jesus nagdala og kaluoy. Ug tungod ni ana, ang babae nga nasakpan nga nanapaw, wala niya hukmi, pero iyang giingnan, sugod karon, lakaw na ug ayaw pagpakasala. Ang mauusab nga pulong, mauusab ang isulti ni Jesus alang kanato. Sa atong pagkamakasasala, ang Ginoo nagaingon kanato, lakaw na ug ayaw pagpakasala. Kanabang atong talikdan ang atong pagkamalapason, nga atong dawaton, nga ang grasya sa Dios anaa sa atong kinabuhi, ug atong puy-an ang paghinulsol sa atong mga kalapasan. Sa akon ang gikasulti, sayon kay ning ilitok nga maghinulsol, sayon kay ilitok nga atong talikdan ang pagpakasala. Pero niadtong anaa sa sitwasyon, lisod yun kaayo. Ang akong tambag maulang na mintras sayo pa, kung ikaw mitipon sa usa ka lalaki nga dili nimo bana, o kung ikaw mitipon sa babae nga dili nimo asawa, samtang sayo pa, talikdi o balik ngadto sa imong asawa. Pero kung dili ka na mahimo, ang akong ikasulti mao, nga laluoy ko sa imong mga anak nga imong natalikdan. Laluoy ko sa imong mga anak nga dili tingali makaeskwela tungod kay imo mang gipalabi ang imo nga gana o gugma ngadto sa lain nga babae. Muna nga makaluluoy ang mga anak nga natalikdan tungod sa mga sirkumstansya sa kinabuhi. Hinaot nga mao kini ang ato nga hinumduman, Kwaresma, panahon sa paghinulsol, o ang mga pulong ni Jesus ngadto sa babae nga gaingon, lakaw na og ayaw pagpakasala, mausab ang ako nga isulti alang natong tanan, nga atong talikdan, mulakaw kita, o dili na kita mag-usab sa pagpakasala. Ang mayong balita, maong pulong ni Jesus, ang ngayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa siya kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbungas siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Ako di ay nga greetings ngadto ni Monsignor Boy Alisna, nga gasaulog siyang ika-50 katuig nga pagkapari, nga gihimo ang selebrasyon didto sa Santa Teresa de Avila Parish sa Talisay City, Cebu. Didto usab ako, mitambong ako, tungod kay siyaman ang akong benefactor samtang seminarista ako hangtod nga ako napari. Busa ngadto ni Monsignor Boy Alisna, Monsignor Roberto Boy Alisna, dina sa Talisay City, Cebu. Salamat kaayo o congratulations sa imong ika-50 katuig nga pagkapari. Ngadto usab ni Bishop Antonieto Cabahog Didi, ang obispo sa Surigao, nga niadtong Sabado, giuna lang niya og saulog, pero niadtong Sabado mao gayud ang iyang Episcopal Ordination Anniversary. Busa ngadto ni Bishop Antonieto Yet Cabahog, ang obispo sa Surigao, happy silver anniversary. O karong adlaw usab ngadto ni Father Diding Aguilar, happy birthday. O gingon man usab ni Sister Deneth Engito, usa ka missionary sister of Our Lady of the Triumph of the Cross, happy birthday. Ug ninyong tanan nga gasaulog sa inyong birthday, pasalamat kita sa Dios. Ug ako moingon
malipayong kasaulugan sa imong adlawng natawhan. Ug sa dili pa ko motalikod, ako dayong pakasubo sa mga banay ni the late Father Joe Maghinay, si Father Joe Mitaliwan, namatay niadtong Marso 16, 2024. Siya taga Lupisay na o wala pa kita mahibalo kanos ang iyang lubong. Busa pamati lang kay ato kining i-anunsyo dinhi sa DXDD. Ako pong belated birthday greetings ngadto sa atong congressman dinhi sa Segundo Distrito sa Misamis Occidental, si Congressman Sancho Fernando Ando Waminal. Salamat sa imong pagka-makugihon nga mihatag sa imong panahon aron ma-develop o ma-improve gayon ang Segundo Distrito dinhi sa Misamis Occidental. Sa dili pa di ko mutalikod, ako di ay ipahibalo nga ang Biyernes Santo, ang penitential walk, ang Stations of the Cross sa Kuta Shrine, magsugod dito sa Boulevard, ngadto sa iskina, ngadto sa Boulevard, unya mo padulhog padayon didto sa Kuta Shrine. Sa to pa didto sa layo-layo unya ngadto sa iskina. Sabay nga ng iskina ninyo din ha. Iskina sa Malaubang unya mo padulhog padayon didto sa Kuta Shrine. Ang pagaliya sa mahal nga Birhen Maria nagisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko ha nga karong hapon alas 4 moadto ako sa Dumingag aron pagsaulog sa bisperas sa piyesta tungod ni piyesta ni San Jose, tungod kay inig Pitsa 19 moadto na usab ako sa Sinakaban Misamis Occidental aron pagsaulog sa ilang kapistahan. Busa karon mao ang bisperas nga piyesta sa Dumingag ug sanglit ako man ang Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian, mo nang ako ang mosaulog sa misa dinha sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Akong pasalamat ni Father Atitio, hinaot uban sa iyang mga kauban, hinaot nga panalanginan sa kanunay ang inyo nga paghalad sa inyong kinabuhi alang sa katawhan aron pag serbisyo sa mga parokya nga inyong giatiman. Ang pangiliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless. Mabuhay tayong lahat. Atong paningkamutan ha nga maginulsol sa tong mga sala, talikdan ang pagka makasasala ug padayon kita nga moampo tungod kay pinaagi sa pag-ampo kita hatagan sa grasya sa Dios aron malig-on kita sa atong pagpaningkamot nga dili na makasala. Salamat.